Hay, may buntag sa tanan. Magampo na ta. Dungani ko ninyo, ako magyangyo nga labi na tong dunay mga gibate, mga sakit ug balatian. Magampo na ta atong dunganan paglitok ang gisugo ni Kristo, ang gitudlo niya nga pagampo sa atong Dios Amahan nga tuwa sa langit aron atong mga problema aron dunggo niya og tabangan ta sa atong pagtatagsa ka mga balatian. Labi na tong mga tao usab nga naghambin og mga problema, financial, health, ug labi na gid usab sa kanang adlaw-adlaw nga paglihok-lihok nato nga unta gabayan ta niya kanunay. So atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo og magampo ta dungani ko ninyo mga igsuon nako sa pagtuo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umugot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa hinunuan mo sa kami gikan sa mga dautan. Langit anong Amahan, Lord, salamat na usab sa laing kabuntag ihatag kanamo. Uban sa mga kaigsunan karon, Lord, nga dunay mga gihambin nga mga sakit ug balatian, problema sa pinansyal ug labi na gid usab sa among adlaw-adlaw nga panginabuhian. Lord, ikaw na'y bahala nining tanan, ikaw ang labaw na sayod. Masay imong gikinahanglan og labi na gid usab, Lord, sa akong gibuhat. Manginaot ko Ginoo nga imo akong hatagan og kagayunan nga makatabang ko sa akong mga kaigsuonan labi na tong dunay mga sakit ug balatian. Kadtong mga tawo nga miduol nato, Lord, no ambahan sa atong mga pagampo, matag adlaw naglantaw nato sa Facebook ug labi na gid usab, Lord, kadtong mga tawo nga ugot ang ilang pagsalig pagtuo nga kining ato ang mga kanunay mga pagampo mao kini ang dalan aron kita mahilambigit diha sa mga plano sa Dios labi na gid sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo. Lord, manginaot ko nga imo akong gabayan kanunay mga tawo sa tanan nga among gikinahanglan. Kining tanan Ginoo matuman lang unta gumikan kay kami nagatuo nagasalig nga si Ginoong Hesukristo imong bugtong anak imong gipadala diri sa kalibutan ug siya ang magatultol kanamo sa saktong dalan nga among pagasubayon. Kining tanan Ginoo akong gipangamuyo, gipasalamatan ug sa akong pamilya, mga anak, kaparitihan, kaigalaan ug sa mga tawo naglantaw kanato karon sa atuang adlaw-adlaw nga mga pagampo. Kining tanan Ginoo akong gipangamuyo, gipasalamatan sa ngalan ni Kristo, imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ug mga kaigsuonan nako, hinaot ko nga inyo kong gibyo, inyo kong giubanan sa atong mga pagampo og sigon sa ako ang kanunay gisulti ninyo nga kung kamo do na mo mga sakit ug balatian, duo lang mo nato nara ko dinhi sa mental, no, diri sa may nyuloon yung igsuon Dodong Boy Serman Nambal Pinisaya. Paki-share lang og kato mga tawo nga wa pa ka ibalo kung asa sila moadto, duo lang mo nato andam kog tagana ug ang ako ang pagpanambal wa ko magbungat og pila inyong ihatag. Ang importante motuo ka pagmasalig. So paki-share lang, likes, then pakiguban sa atong adlaw-adlaw nga mga pag-ampok, pagpasalamat sa Dios. So may buntag, daghang salamat, good luck, and God bless.